ang mga aspiring athletes ang nadasig sa gipahigayong Dakong sporting event ni atong weekend. Kagahapon subling gi-host dinhi sa Sugbo ang Ironman 70.3. Nanukad gikan sa Lapu-Lapu City ug mitadlas paingon sa Cebu South Coastal Road. Gikan sa Cebu Cordova Link Expressway. Mitadlas ang mga partisipante sa may SRP para sa bike course sa maong triathlon. May pipila nga nag-atang sa kadalanan para maka-cheer sa mga atleta. Lakip na usab sa nananaw kining bikers nga miyembro sa lain-laing grupo. Aminado silang nabilib sa partisipante sa Ironman ug nadasig usab nga maningkamot para mapareho kanila. Na-inspire me. Hindi kayo muduwa na. Mag-ensayo mi mayo. Para ma-press mi na husgan. Ako kay distansya, maglangoy pa jud, magdaging pa jud. Gusto mi makapil na niya, puhon. unsa may kinahanglan para maka-apil mo ina? Mag-practice permi. Training. Ka ang lawas agaano guan oras kaon tug. Onya. Disiplina. Sa gaano disiplina imong kagalingon.